Yes, wala ka shot. Yun na nabuko practice oh. Ay, mga bata, ramanagoy, tara. Tara. Tulog magsisisaon. Sige. Di! Suya, ako ang bula. Hambog, magay ka kuya. Tsambar to. Karon, kami na paggawas. Kahong ka kuya. Duraan eh. Kasi, singgol ta. Oh, sige, shotty. Oh, sige. Yes, shot, Jude. Oh, sige, huwag lang. Ah, kabuang mangilog man. Wow, kupuha, oy. Nandyan ka na naman, pasulap-sulap. Sana'y di magwakas ang pagtitinginan natin. Maaari bang malaman ko kung pila-pila Madarit man, dula na ta ba? Ang bimbula, masuya man. Oh. Wala ka shot. Yes, wala ka shot. Guwapa riyan ay. Boy, dapat mag-practice jud ka kay aron dili ko mainog na iban ba? Diyan na, ako arajug ka. Magtarong o practice ron. Gwapohon ba ya to? Kay mainlove ko ato, impas jud ka. Di ko masugot oy. Kagwapo lang ako ah. Tarong jud practice ha. Oh, lagi. Allah, yun na nabuko practice oh. Ay, mga bata, ramanagoy, tara. Tara. Na si Kuya Bugoy, matago ko be. Ala, masapan ko ane. Ara, ayos sa in love. Oy! Ikaw na mag-practice ko yung buhay ninyo. Ano yan? Sa mukha, dyan ni Kuya Bugoy, uy. Yung tira pa, di pa ka-shot. Yes! Howda, jud mo goyoy. Hala, shot boy. Yes, oh yeah. Maaari bang malaman ko kung pila-pil mo nang sabihin? Goy, tanaw-tanaw pud, banggaan mo punta nimo. Chancing gani. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Sige na, pag-practice na, kapramahod ka ba? Yes! Na-shot na pod! Nauna pa si Kuya, impas di baron. Outside mafia balagbag ngayon di pa din kaya malaglag kahit matagdag. Wow! Howda na dyan bugoy, oy! Hala! Patay! Si bugoy ani ron, tabangan dyan ni ron ba?
kulbaan ni uy, 2 versus 1. Boy, karon ka kamo kay bolo. Tulo versus isa oh. Sige. Sige. Tira na ko. Chambara to. Mao jud bay. Hambog magay ka kuya. Suya, ako ang bula. Hala, nagsugod na. Padaplin ko biki basi maunsa ko ba? Yes! Chambara to. Karon, kami na paggawas. Walang bula. Ang bola din. Kain ka kuya. Duraan eh. Unsa magagoy? Nasuko man lagi ka. Wa man gani ko nasuko nga imo kong gisiko sa una. Bitaw goy, nganong nasuko man ka? Unsa mga kuya? Masuko man ka di magabaalas. Di ba kabalo na mga kuya? Hawd ko. Huwag mo'y klaro. Sige na mong pasapasa. Huwag kay klaro kuya. Load-load pa. May pagmuato ka dyan ah. Goy, ganyar ko na niid sa imuha. Lain kay kag batasan, may pagmuuli. Hanggang dito na lang pilit ko mang ipagla